Hi guys, mag-deliver mi karon sa mga bugas. Ning tuwak-tuwak na pag-uwan. Ganina, abi ko di na mauwan kay init naman. Uwan naman pod. Bagang raincoat doy. Bagang raincoat. Si pangitan mo tubangan. Di na mao basa man na. Adyo ka ito, kasi lagi sapot na. Nakahuwa mig sakjanan kay rong kasarang das mga bugas. Salamat ka dos mga tabang ha. May mugtok naman lagi. Ato ra gud ganes kay hitak ni balik-balik. Kapoy na mo. Kapoy man pero why kapoy basta makakaon lang ang pag-uban kay ilalim ning ngani wa pa kay bay, wa pa kay malagot. Inuwas ako to maghitak ito. Gawas sa kura. Ha? Ada ni gawas sa kura. Ada pagawas ko na ra ka dulo. Ay, hindi makasama si Madam. Tingnan nyo guys yung busing guys namin oh. Hindi makasama si busing oh. Busing! Ah! Hindi to ka pala busing. Wait lang busing ha. Iyuko natin yung ano busing oh. O ano busing? Pasensya ka na hindi makasama busing. May ulan eh. No! Naiwan ang busing dito sa bahay no. Ay sus na smile pa si busing. Ay. Yung smile pala man ni busing na ni guys. Makawala na ng pagod. Busing, hi ka sa mga ano natin busing. Ah, boss. Ano na boss? Ito ka lang boss ha. Maulanan ka boss ha. Okay ba sa'yo boss? Kami na lang mag-ano boss, maghatid boss. Huwag ka mag-alala boss, hindi namin yan nakawin. Ha, di kami magkukurap dito boss ha. Okay na okay. Ay, gutom ka boss. Anong nangyari sa dila mo boss? Bakit nakalabas yan? Uy! Kain ng daliri. Bag. Mato na mi guys. Bili na. Bili na. Pahiram na ng sasakyan boss ha. Ah, okay ba sa'yo boss? Hiram na sasakyan. Okay, bye-bye boss. Karon guys, aga mga tuan kasi itong gatuan na mo des ni agi nga niingin ko nga mobalik ko kaya gidana mo ni Jeremy dadto katong ijahang mga sudan. Sa katoy dagi pa na mga suwa man to karon bugas. Tadan. Pacho kay nakahuwa mig sakjanan. Ansa sa Miss Janice doy? Kapto. Hala, kalbaan ko karon kasakay din nagbalik ting sakjanana. Nakasakay ko do sa unas undoy nang uyab pa na pakitang gilas lagi pa daro nag four wheels. Tingguam ra man di ay. Bigas. Ah, bigas. Sa una guys, undoy guys, nang uyab pa nas undoy guys. Tja, atus bay. Magdada ni nis. Uwang pa nate. Sagdi na na. Okay na na. Magda mo kuan. Mabre ako be. Ay. Net, cellphone mo me. Okay lang yan. Okay lang. Iwan mo na dyan. Ay, grabe Janice. Open mo. Kulbaan mapitin mas kaning pajiruha guys. Karaan namin 1993. Sa nas undoy nang uyab pa na magdudada ni Roy na puro wheels patinggilas lagi po. Kero ibigin. Gagawin ang lahat para ibigin. Yes. Hi, ganda ikaw man guys. Si Miss Jan. Hi. Okay. Si Miss Jan guys, kayo pa nila undoy sa ilang balay. Nanja karon na mo panggiuban karon ako may modono-dono pero patapang putuluno kay grabe ra pagad jeng kadang og agdan dito madyo laman ng taog. Kanang di tanan ni mga dalhog. Ako nagkuan ko, nag full raincoat ka ko kay Jawat. Jawat di ta mabasa ba? Nanja karon happy to na to the virgin. Why mo to dari pakante. Happy to na to the virgin kay atang edad to kay ngilit ra batong lugar madyo nang natay madanga taga dito gud ba kay wa mi mailhi dari dog na nagrak-rakan sa dito luthang delikado. Grabe. Ja, okay pa man doy ak. Pajiro doy. Ja ka mo sa kay pag-drive mo dugay mo ko maka-drive. What? Ha? Dili ko ka. So na mama ni sakto na mo doy sana katong nanligaw pa lang siya sa akin. Kasi nang nanligaw siya sa akin, guys. Hindi talaga ako sumasakay sa motor niya kahit anong mangyari, hindi pwede na ako lang. Kailangan lahat ng pamilya kasama. Kaya nandidiri man ako pag dalawa lang kami kasama, parang feeling ko nakakahiya naman eh. Kaya ito ang dinadala niya para maraming sakay nga. 5 kami, kung saan-saan kami nakakarating. Ay, Boris, ganahan pa. Jawa ko, dapat ng tubig. Karon guys, uwan ka ajo guys, grabe. Na. Pahinta pa sa tanana mo daw. Agsakjanan, okay pag makina pero ag mga kining mga ingani, mga ingana na mura na ka langkat na, nangalangkat na. Asa magatang
uban dari atong hapiton. Si Jason ba guys, hapiton ang tanamo kaya magabanon. Wa siguro diha doy. Abrihig ka na. Abrihag Abri bintana. ka na ang bintana rin. Saan pa ngayon anis? Karin sa amin ni pag-abri, murgi nam ni Mabre. Baba mo ko rin pag-abot din sa. Salamat kay kadyo guys sa inyong mga tabang na kay harap pong kitabang sa mga tao na rin nga. Kanang sa tanaw dyan na nga grabe ka dyan lisurag pangkaon May ba? motor? Wala naman. Kaya ba mo guys, ang mga tao na rin, kasagaran sa mga tao na rin, ang ilang trabahuan ron. Son! Mo pa ilang kanon. Yup! Anja, kaya wa malagi trabaho ron, di lisod dyan sa kadyo pangkaon. Di ba sa tanang tao na gitawag og savings? Kasagaran sa mga tao na rin, wa dyan nga na. Kung sa trabaho ni mo ron, mo imong kanon ron, nga na, dyan, wa kay trabaho, wa kay kanon mo dyan trabaho ron, kasagaran na rin, wa dyan trabaho. Wala. Kaya maglisod to. Wala. Lamig na season lagi. Kaya di ra ba ko ka basta-basta maarsag dugat kay mo bugwa kagang dugo. Bitaw kay kuan mong gudkuron. Yup! Bang! Sige. Kapita tirami. Natuog siguro. Nasakit magud bilahan karon mo nang di ko maarsag dugat kay na lain. Laban gani ka. Oh, lahi man ang sakit nang binuhat kay magdaglaban so grabe. Labaw pa pagudit manunuway pag dako. Arang lain nagahang ko anoy hang nagibati ron. Tug na nga laban sa pero naman ning i-release ning mga na likom na hang mga relief goods i-release naman kay sayang pag oras ning kudning ko dare gagaban day wala gyud kaon. Si Marian. Ako katod sa ilaman. Unahan mo masad. Ha? Bangal ko na sa mga tambay ng mga pubig. May bayad na to. So daghan kadtong salamat sa mga ning tabang nagpadana kay wa pa pud mo di ko na mahimo. Nagasalig ko sa saad ni Jesus. Akong kinabuhi ng harian niya. Huwag sa saad niya nagsalig ko. Ang saad sa ginugi sa ligan. Nesan sa kanis alto ka? Ha? Alto ka, soprano? Soprano. Dahil guys, nakita na po being the virgin. Hi everyone! Okay, si Jam lagi taga di relation bagjag rakrakan di miglutang na rin wa maili. Diyan sa mga istorya karon sa tong panahon, Mr. Iski kagawan. Bitawit mga kagahi, sige kayo jugod o dyan. Napapakay pantiti kay feel kay basa naman jud ron. Wa na nagpuso bitaw ko gahapon kay basing nay mo dunit og panti. Naawa kay balik-balik na ni mahon jud kung bugan ani. Aga to lagi. Side ina na nang imo. Ay kay mailan tagdahan na ni mahon na ta. Ay hay to nga na to basa-basa pa pero di jud mag silbi magsuot og basa butuon lagi ta ni Rugay. Bitaw sige bitagawan ani mga kagahi. Anyway mga kagahi modong na pud metos kabulihan katong among gitagaan og relief goods ni Ate Flor pag niagi kay nag-promise man ni nga balikan jud namo tagaan na bugas. And rain or shine mga kagahi, nagyapon mi karon muhatag sa among serbisyo para mapalipay na tumataw nga luoy kaayo kay suok mong gututin no. Lisod sila matagaan bitaw kay di maklaro ilang bahay. Layo kaayo. Abi gani ko na bayad sa una mi. Karon na kay wala mga kahoy. Kit ani mo na day bahay pero haligi na Na pakitag mga kahoy tina awaton ba kaadyo. Tanawan ninyo. Aron ba kita mo. Tadan! Namo. Ha, nga pislat. Yung tawag atang kalubihan. Yung tawag nga palat. Halalo ila magduhad jera mi sige ra tag cheese Bitaw. kamulisod dam dadig tinatis. Kuya kain mo kuya? Halalo ila mas undoy. Di mo gawas pa man ito eh. Sana. Makain labot sa undoy. Nagi patay na gilaka na so dagasa. Ilakar ng kuan is puwa kanito ni birahan ng kana last. Pato. Iris, biranis, kumbati, bong! Pak! Hibang, aran lagi kagang-kagang. Mga ligo, magkamo. Maligo pati. Pag basa-basa mo, abinay mo cellphone, be. Maligo. Di okay ra. Abinay mo cellphone, kita basa. Di ka maligo? Ano man? Gidugo ka, Nes? Gidugo ka? Wa. Nga naman, mahadlit ako kay sanina. Di pud. Hala, Luigi Rami, izara pa ning pajong. Maligo ba ka?
Pasalamat ang Jeremy guys kay di asi halaluy naman uno nagtiniil naman kasi noon. Udah madamis ba na imong lapalapa doy arara ba dyan kalami ni jag lapalapa nya madami dyan sa inuna. Bantay nis mo buto inon tanan ni sudaw ka na. Ligo na raman. Ara ganyan sa ka. Ligo, wa jay ligo. Kaduha na ka ligo ron. Naligo ko hapon. Gahapon pa man di ay sakto gani magbasa-basa ka ron maligo ron. Ala ara jay taon ning ato ang iski kagawad karon. Tanawa nagtiniil na hinuon. The Virgin. Adyo ni Jokalipti guys, si The Virgin guys. Charity vlog ni si Jana sa YouTube channel po. Jeremy The Virgin. Jagi jahang FB page mo ay active karon The Virgin pero wag hapon ka-upload kay may signal. Namo gud collaboration ato ati. Nami collaboration ni Johang dapat atangan kay murag taas-taas sa batong video ha. Naghuwat lagi ko ni Jagi jang ma-upload kay mo tan-aw pug ko kay bawo sayang naong na to basig sus tabangan kining naong ra pud dagi noton. Na napalit atong mga naot bagyo ati. Hala makatabok pa ka ni sapa. Hala. Uban ni mininjo guys, taman nga ma-deliver na man itanan ni nga mga dakaron. Among dakaron guys, bugas. Ug napay ginagmay Paris. Tagdira man na siya sa bitaw nag-abaga. Kagamay. Nama janis uban-uban po janis. Ligo jud karon nga uban-uban. Bantay ni sa kay basig manod kanis. Bantay nis. Sa bawa to paka version ani. Na madawat jud ning virgin ron. Kasi ako ba dyan madawat na nirong ako'y maligi dani. Inig tawas na dani kay limatok ning kurabit na ning ang karsupo. Sa panahon karon guys, kuana di na ta mag-inarti. Kay arang lataan na kadugjuta karon murag sauce inig tunob nimo murag pili na katunob kag igit pero amtay mahimo kay arang lapukan naman jud kaajo kay limang kag simana nakapin sige guwan bunta gabi eh. Ganina wa mo uwan pero wa pud mo init. Mangwa pud nakauga. Adyan ni Jokaliptik, subscribe si Jeremy The Virgin guys. I-follow po si Jang FB page, The Virgin. The Virgin nga white space. Kaya nga naman dyan ang mga virgin. Pa dyan mga space. Thank you sa tanang donors nga nihatag ni Ate Flor na ho kay kung wajud pud mo. Ginoo ko pud me karon kay Pareho ratang tanan biktima. di ka parit ang biktima sila Ate Flor na wad anok atop. Ano ang kusina mga ka-virgin mga kagahi ginoo ko mura na jog. Kami to basakti mo ka tamnan. Bitaw, kita man sa kusina kaniso. Dingkaon man ko des ni Agi. Wala pero karon ti grabe pa jud ti. Arang lataan na. Tataan ang kaadyo amo ra giban among duaganan ko. Butang-butangi sila magtabla. Ano na kita magtamakan ba? Tagay po ko ka ng relief na kay atong kusina. Giunay ra ka, giunay ka sa mama. Ko sa mama. Nagbuhat na ng kuskala para makapit ni. Di ko na laman mi. Panguan sa tug mga kahoy-kahoy may butang sa inyong sahog ba karong nakay tamak-tamakan. Nakuan ko duha ka buok. Bisag imurang tabuk-tabukan ba? Natas first house. Di na mis unang balay. Okay kuan mo ti. Hala, pantay ha Janice kay nay alam ri. Garay. Duha lang ti. Duha. Ada pa isa. Diyan mo dong sa merito. Kaya Uwan. arong ma human kay arong kuano lapo. Tanawa lagi. Nawa na tong manok yung gisik-gisik ko ti. Mo lagi harap magmanok na rin katong magtiil. Ay tara. Ay magyalang halang na. Uy, ko anan, hirap na. Punta. Uy, tabang ni Dada ba magkuan. Wa dili mo pagka-virgin dali. Basta kay para sa mga tao. Charot Tagalog. Dali guys, suotas kalapukan. Ana. Pagaw na. Pagartar na. Anan. Buto. Kasama ni mahong bumba mo na. Bumba. Naibumpa. Yaw. Tubo ba tubo? Guys, nakita mo to dari guys, ang pangalubi. Wa na, napugtod na din taon. Saka di biyabas. So nahili ko payabas sa una ti. Wa pa balikon ra namin kay murag kapangaan pa. Tutupan ba? Uy, balik na sa tagaan ni. Tuban ta kagasaad nato guys, na mobalik nga kabalik ti mi. Ano kalahoy na tunaan kay di na para. Kasi kay kakansil ang padung ni Ate Flor ani kasi kinig uwan. Pero karon di mapugnan ang amuang kakusog. Charot kakusog di ay. Mubalik ani mga kagahi. Kay mas kamo promise mi ni Ate Flor amo jud ang tumanon. Di ba? Eh sakit man ko ni mag-promise yun. Di ba di tumanon kay ano kasona? Ayaw pagsaad kung dili mo matuman aron di ka masaligan. Masumpay ko? Wa ko kabalo unsay sunod.
Lipa-lipa na mataan ni ate. Gisagitan pa ito ng dito. Okay, loko. Believe ko na energy ni Ate Flor mga kagay, kaya di man mawadaan. Wanan ba na bahay na mo? Nagtubil ko na. Hindi, upo na dito. Alang luod sa man itong kamera. Girl, ang na itong buhay kamera. Bitaw sa tinuod guys. Grabe. Kuan gud man devastated man pud mi pero di man magsilbi ug di ka mumubon kay Tinuod, correct. daghan pa man puy tawo nang inhanglan gud namo pud. So pag mag-art as ok sa gilak-hilak. Di mo pud magsilbi magsira ko hila kay buntas pagsilingan. Ayo. Mayong hapon, tagbay. Balik tapod mo ite. Ikaw ray ato na to mi. Pero ikaw ray matikayhan ka. Ako ko maniguro ka ko bahala pud ka si dara patikayhan Sa gilaw ti sa batihe ko virgin ng gihapon. Correct. Madyo magmatikayhan virgin magyapon ka. Hala, luhoja ito ngay tabangan. Arang luhoja katong virgin naglapok-lapok. Hoy, virgin. Agtiil. Katulang ubos. Agtiil. Ayaw po, ipapin na lang. Hatod. Oo. Silang tato ya? Sara ya. Kay di as broadcastam ta mga wala may agian puro naman lubi nagbatas. Salamat kayo ha. You're welcome. Tapos ubos. Asa man niya? Ano naman yan ang ibili nimo? Naman si Dan tawag. Ikaw na lamay mo ninggit unsa me. Ay, di ka may bagas. Bahin. Langit. Gikan din sa langit. Ikas langit. Hinagmay ra gadget kay maro jud pinakayanan in taon sa pamursa. Kay ag bursa jud to gamay na lamang si kuwang makak na pud. Ana gadto gamay na lamang naghawid. Sa kabukato sa kasuti. Hey, makak na kay way sud. Bye-bye te. Kulbaan siya sakyan natin sa kawaton tiya sakyan. Kay lain ra pud sakdan na mi kay muligid na ra patong kalit kay wa na lagi toy mga Abi ko kisang presidente ang abot sa bike. Ayo, ginuo ko kisa matron. lustrid na lagi. Oh wait. Di. Ya? Agad to? Umba na ito pagnagit eh. Ning balhin na ray kadare. Ning tago man nuno. Disi agi. Adto naman min asa man day? Adto ka na yung Ay nagansama mo na. May mga bata to gadujan-dujan to sud. gadring. Di lagi ring di lagi mo tuod na dang. Okay na. Me, suwaji ko na me. Ning tago naman Mali ino. pa yung gapon sila ti oh. Ara. Ba din mo to, te. Mo pangalan. Lami ino na rin magbay-bye. Nagiganas inday to takita mo guys to mga bata nagdujan-dujan. Matutas ba sila? Tato tas pikas ta. Ta. Dub, usara din sila. Bantu kay pagani na to take away tao. Mao lagi di aram dadari. Duha di sila mansyon ron. Mana? Me, madawat na imong pedicure na. Ayo. Magandang hapon. Bye. Grabe wires kurente. Ang pakurog. Ug mo andar ni kalit mo. Hawi ni baka ko kawi dong ni. Birawan mo kurog buhok, di ko mo kurog. Kay wa man ko na kurente. Di man makalakay. Mayong hapon. May kapod mi, inay. Daras na light tikat kita na ko lagi. Ilang na sila? Ato nilang baya. Ito ba pikas? Duha. Duha. Napay tao ng ubos? Amar to niya kato tinggi ha taga to ni. Amo na to. Duha ka ba eh? Naada na gahong apo. Isa din man ka ano man ko alias it. Kaya anak man sila. Nag mga bata ti. Ay halaud derag mga bata guys ah. Remote kadag. Ano tagdag hindi. Wami kadag biskwit. Pwede ka naman tagbugas gid dati. Dinali ay man. Basi magabalik kami po hunday pod. Magdana tag biskwit day ha. At turo Wami kadag biskwit day. Asa makagya? Gilid mo balik ito mo sa kwarta. Magkuha kag humay. Humay. Humay na noon. Dahil tulo na bilin. Tulo ni. Isa na lang adto. Diyan kisa namin maglukdo na ni Jeremy na. Haning isa bibiton aram mugaan imo nang duhami. Pili na naman ani mo me. Salamat ninyo ha. Minong na. Nay. Kabyo agringat mo yak dumi hatag sa baliwa man mi kagait pa. Wa pa man mo abot lang gahapon mi balik-balik ningon nga diya kun ningon dira sa mga anak. Hay ba si balik ninyo hawa pa mo inay ko. Ang Asa uban maging baryo nang kay. amok na kadawat ni iskuan. Simba mo. Wa mo kadawat bisag sa katong. Wa pa mi Sakad makadawat. basakad sa Yan gobyerno. ang dawat na mong debugas bat ka sa kilo. Alturas mo to. Di man tubo. Pagkaitik na po Private kilo, man to. wala pa lagi Ang po ka kilo, naanay nakatagara sinda kami din wa pa.
Ano man? Bawang, Mi, ay, mga adto nga katabang sa imo connection. Nangutan na ba akong Fatima? Mga pa mo kadawat, pero nakadawat mo katumakan goods. Dihay. Insuhar gyud katumihay. Kauban ko itong bugas ng bugas. Ang kamay og pinapanga pagtabo. Namay ko, may badawat gikas baryo nga. Naku, agaban kini benching ko. 20 ang kadawat ni. Nangutan na kong Fatima. Fatima ba? Kung pa ko siya kadawat, nakuha siya nakadawat ni 20. Kadawat pa tayo din ito kadaguhoy. Uy, Na masuko ra ba kung ngadtong mga bata nga to nga taga-tagaluhin. Ay si balik ka ba dun diwa pa mo ingnan ko. Ako man gitagaan na disang adlaw kaniwa pa man. Hindi na masa ba panglutangan na daw, panglutangan. Wala, ano nga naman sila nga. Wala sila kakita dan is dungay mtang. Diyan na ginagmayra pa dun ang amo. Dang salamat kay pasalamat mo gabi nga mo gikapanhapon ka gadugtong-dugtong mag ang bugas kay naa mong galingan gamay lang wa magpiinit. Mao lagi makaangin ning uwan kay di kabuwad tong mga magluwa. Buuin sa po sa mga bata. Bahala kami naman kay malagko nang po ng ahong sako. Buta na katang kapitas untaga. Kay si Jama di makakonek sa Ako kapitas mati na akong simba. taga kay sa bandiri namin gitagaan pamilya ko. Ani ba po? Sabi ko, taga sila Akong taga kay grabing abtika magtaga una man jang nangatag. Ano agonit nga bilibili kong agonit ko ano. Kasi may kapitas na simba mi. Nasignara po na anay. Baga packing pa po sila. Basta gaputos pa ba? Kaya daghan na po rin nasinda Oo, god. na natumoy na pud mo dari mauhay guro jud mo hatag. Matuwata laman nang basin mo nang utana na pud ba? Wa na kumungad to kay. Ano ba tagaan sila? Kaya tagaan na mo good me. Maulag eh. Lahi man jud mo kay lahi pa mo barangay. Ang kami natagaan gani mi. Amo magidawat gikan sa gobyerno. Napo ang guro kami. 20 ang Ang iyaman ang barangay untagan sana ngudong nami. Oh, salamat dahay. Ay sa minay. Adari naman mi mo ulusot. Lalo ni ko di ka anak lapot mo tandaan naman sila. Sige na, pagbasa ko nis. Ay nga naman itong diri panghatag grasyon kasiyahan gid mo lang. Salamat. Bahalag magrasyahan lamang mi nang kanang gwapo-gwapa gamang naong. Nga na lamang nga grasya kay kining nang wa Jesus grabe. Balag isang tunang basta atong atong singkasing abot to. Araw kuno nis, huy paminaw nis. Bahalag naong nis basta kay kasing-kasing alis to. Di kasing gaboy kay dapat mas Ginoo. Amen. Kay Grabe ning atong daan daninang mura naman ta nagtunob-tunob danig tai. Mura nang lata ah. ano mo lang maglugay sa baka. Na maghinay ka gaglakaw kay grabing danguga. Pagkabuga na ulit ko. Sabihan niyo pa mo lang. Nang giakta na mo to gyapon kay ag inutab mo na kanin. Mao. Ano pati? Are asa man na are. Ya, dala ayun dala. Ay pagi Dari na minang. Salamat. Nahala, aju-aju diha. Mi arang kaluoy ang taos madir mi, wa man sa kadawat mi. Abi ako nakadawat lagiti. Ay basi pag nagpacking. Basig na kay connection dito sa mga eski dito, pikas baryo. Eski matong kan nato unja. Katong ang friend nato eski to siya. Unja. Jaja. Nakulat kay po siya ganun na nakadawat ako ng 20 kilos sila wa pa. Ha? Ano man? Unja. Moti ko basig ko ang pa-fat. Basig nagsige pagputos. Busy pagputos. Oh, sige nang, mangita ra mi darig pagi. Kuan. Kining kuan dito siguro guys, busy pa siguro mga opisyalis dato or sa nibad. Di kayo hala. Awa imagine ati floor Arang- kung wa ta ni sud ani, wa jud sila madawat ali. Wa dito sila kuno panihapon. Nani? Kay katong nanghatag tali kinahanglan kay ginawa ko tong gipanihapon, unja sigbi adjug uwan asa makabuwa day taron ngadi man. Diyan nakadawat sila 4 ka kilo, ilarang giinat-inat. O ginat asa kwanto alturas. Oh, why di am dahil hinalangan na ako pero to nang kuan singa dato ni ja. Asa na to? Katong tiguang ba? Okay la tuti. Manirador ko dari. Ah, latay-latay. Gino ko na malas na koy. Huy, basig bagat ng imo me. Okay na duha na ko. Tugan sa tinaod. Ikaw Daot sa ako virgin virgin, balagbog at pak. Jeremy the virgin lang ne. Oh yes. Kusgan aktibo labaw sa tanan virgin. Turn lang. Tanawa na daot nag-likes na, nagasgas na. Dasa naman ta kasubay. Magi ba kagbasak ti? Ah, okay kayo. Misan pagpatamnan ko na na. Tanim ko. Kumakilin ako kay. Tinail ra kay jang ma-slide ka. Kuana drip fight on sinila. Huy, pero sakitas dughan man. Uy, labi na nga ng mga tiguwang na. Hani pa ba intaw pangitas mga tiguwang? Nga mo man taon ay angay jud tabangan ng mga tiguwang kay agtuho din taon na pundir-pundir na. Gre. Nao ko dari may kay murag di ko magsilbi diha, maligid ko. Oh, tanha, grabe jira may ubi kag asar suot. Ngani mo atong angay suportahan way arte oh.
Oh. Gising-gising naman po Na, pero tanawag legs oh. ano ba tikay mahalin gan ko ate. Go! Wala mo ko iya bro. Hala! Guys, why uyab? Bakit natin mga single diha, mga kagahi, mga ka-virgin. Kanang virgin pod. Virgin pod of Oh, course. kay arong match. Oh, match. Okay. Ay, gusto natin nga dapat to match. Panindot ko no. Oh, unsa may mo? Ano sa kinabuhi? Pwede Jeremy the Virgin versus di na virgin. Okay ra? Manindot ti. Ah, kana sige. Oh, kuno, panawagan, ha? Panawagan sa mga tao din nga atong mga viewers. Oh. Charot-charot. Basta nga ni among kalisod sa mong kinabuhi dari mga kagahi. O di ba? Tanawa mong palibot. Pero nagpapilit ka pa may malig-on, o ako sa Ate Flor. Sige, sino sa Ate Flor, pero ilang bayan wala na atop. Ang lamian noon, me. Behind the camera, guest-try may Ate Flor, sus, gilak-kilak na sa Ate Flor. Kaya ilang si Aaron na atop na. Inipanghin mo ito, ti. Magpajong! Ay, makita natin imong bugan ato, ti. Di, pag kay magdam, putag tabil-tabil kay ato pangampingan itong pagkabirgin. Pero imagine, naghatag ba siya extra time, extra effort, masuroy ni ato ang mga suok-suok nga lugar nga di na di bitaw kadyo makuha nag-ayuda. Di maabtan so din taon. Mo nang ganahan bitaw mga ka-virgin nga dili plastic ang tanan ba? Bisag di lipay mi pero kani among gibot is tinid anay kinasing-kasing jud. Kay mas grasyahan tas Ginoo kung ingana manggani. Kami Ate Flor. Para lagi bilat sa ngubot na naligid na lagi me. Pagyan, nabidlak na ang bidlak na kahang. Ano ba sa nabidlak ba guys? Ning luto man. Wara ligon-ligon di puning gamay ning kuan it tag 200 sunra pa ning hang kuan me. Hang raincoat me. 200 million. 200 million. Para may ti. Lah dali kay may ligid ka hanong kitas puti mo maligid. Ay po di ako mahalin ti. Mao gani hinahinay diha kay la narabi kabaw. Bantay ni bukdon sa kadanis mangkukudob lang nati. Me, miguman ni me asa man ta? Kunin last. Last da ikaw na i-distribute na ng inam kagay tagaan to. Nakatagalan ti. Butod ba ang gawas sa man. Tanawa makagahi ilang bay. Guba kadyo. Ha? Kato video. Atong camera girl nga. Pina ko ano? Netiknik. Kuya, nga na ba yung kuan buhatan me? Yung Dahil sinematography mo brati. natasaban di ba? Ayo. Balik tapod mi. Hinay. Bukto lagi mong ismago. Ay, mahal na kadyo. Nang, kay gamay bugas. Baluran on the free. Baluran, 3 points! Counted. Jamara to, mata na may. Mga chokes na rin. Patay ti mahalin makakuan ito. Mahalin mo niya mga virgin dan eh. Nada, hala. Ayo, titigil ko ulang kati. Ano pa kay pangandun? Nagtingay kagaping. Hindi lang ko naghuman na sa eskwela nung. Kay maado ko nung Bakot. anak ko nung sa kapalit o gatas ko nung kay gatason man niya. Kay arong di manatakutis. Kinahanglan jud na ay mga pag-maintenance. Sa mga gatas ha? The Virgin. The Virgin. The Virgin milk. Kay eskwelahan sa kuno dyan kagulingan garo na kapalit og ayuda dari Oh. Sinabot sila silang kaugmangan. I-mention ni nato. Kilig ka na. Salamat na nga rin naman. Salamat po. Dahil namin. Salamat sa Ginoo sa gagmayng grasya. Uy, ang gusto tagdahan. Pag hinay dyan isa, basig na mula gubing. Magpa-slide-slide ng tadali. Ini nga matatingan wa ko sa tagal pagyagi po. Halalo dyan, no? Hindi ka mo kakanday makagahi oh. Hop, hop, there's lubi. Go! Agay. Di dyan lalim ng among agian. Ang dari kay hop, hop dyan, oh. Di ka mahop. Bukol yung mga abot. Hala ka ni may gana-challengingan. Kaya ni Muti. Kaya lagi ni. Kaya na Kaya ka, Jud. ikaw pa nagdakong pobre. Tanaw ning lagiti na lagi dyan hinuon ning lagurot dyan. Guba na. Huto, ana, wara ba dyan ko gasapaw na ni mo. Bidli ka dyan ni suin ron. Yung sa floor makagahi kay wapo na arte-arte kay sus. Nagdako po ng pobre parihami. Arang. Arte-arte ta, di ta ka-survive. Labi nag-ngani atong surrounding. Kasi kag tuslog asin yung sudan. Wa, jay asin. Kaway ka pa ito kasi. Minta pa nang nai-asin, kinapagituslaan. Saan niyo sa una wa jud. Wa, jay asin. Hangat. Nabuang na. Agayad na mo dari, wala man katuod sa gianan. Pagtarang ni. Asa tada ni kalasot. Konti ko na pa kay konti tawagan ako tiki. Uh, At your service is with me. wala ki. Napa man datoy tagaunan.
Ako po, na po ko'y palitunin pati kay mga tagbugas. Asa makapalit bugas ing nakug na kay mapalit ang daghan kay mapil po kog palit. Pay kung mga upat kasal ko. Asa makapalit? Magdas na sinda or atuan siya. Ing nakug na sila daghang extra. Oh. Balik sa ko, ikaw rin balik. Asa man? Pagkuhag bugas. Salamat Jeremy sa imong tabang ha. Yes. Salamat ka mga kagahi mga ka-virgin. Padadon sa imong pagka-virgin. Kinoon sa inyong mga grasya gihatag. Sikandos mo? Ha? Sa pag sikandos mo? Diyan mo tati floor mag si part way sa ta. Salamat ka Jumi. Hala luin to no. Sana Kamuts mga virgin no. oh TL. Tails mga virgin. Oh, di nga na ibang tail. Di ka virgin. Di naka-virgin. Salamat ka Jumi. Salamat eh. Diyan mo na to. Oh. Sa mga malumong kasing-kasing na po kayo page The Virgin nga wala space, so dyan na po kayo YouTube channel Jeremy The Virgin. Kung mo support mo dako mong scope nga matabangan kay ako ang mga vlogs is more on health. As of now pa jud ko income and nagsaligla po ko sa mga donors. So daghan salamat sa tanan nga suporta ni Ate Flora mi Buholana og naho og I hope nga daghan pa pud matabangan, daghan pa pud matabangan. And laban ang tapper me ang Ginoo nimo boss kanatong tanan. So this is Jeremy Ayuban Larioso together with Cred Dwight and all the people behind the camera ni Ate Flor nga nagkubot sa camera nga oh gwapa ka adyo nga virgin. So mga salamat everyone, mabuhi tang tanan mga kagahi mga ka-virgin. Bye-bye. Bye! Hindi na ko muna ako guys, si Janice na lang magpahatid ito ng mga bayad to. Asa man, dapit. Kanang ba Janice? Bukatong usapod sa ulangan. Salamat Nes, ara sakit agang tiil guys, ganina wal mo kumasaban nito na banggagahang upos matup. Mabot-bot, tarong nagbitbit. Masuk Janice kay update. Manihapon. Pila sila? Tulong? Tulong na sila? Lain na sila pamilya? Isa ba na isa? Ha? Isa. Salamat mangkod. Salamat. Sa mga tao na gikan nante. Salamat. Gikan Guys, din. ano kong joy-joy? Salamat Nis. Dala mo ito nabilin sa bayan, Nes. Ha? Ila ito nabilin? Naibi. Yan, tutukang puraw.